and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ipahimos na ni Anastasia ang kagit-kit. Kalit mag-gunang burnout. Ug amo siya napasagdan. Ug siya nang misigan ang suga. Mao na mo na sayran niya. Wa na siya siyang kwarto. Kung mao ka na, ibalhin ko din na si Jay. Aron daghan na makabantay niya. Dili ko makatugot nga mawa pa ka na ako si Jay. Ugma, ipakuha kong inahan ni Anastasia. Unsaon mong inahan niya itong propetang bakakon? Ang iyang inahan mo ako ipaon. Aron mo balik siya din eh. Gusto ko makita ni Anastasia ang pag-antos siyang inahan. Kung mao ka nang wa na din si Anastasia, ibalhin ko din si Jay. Unsa? Kinalang doon nilang kadlukan si Jay. Ipahinumdam ko lang kanimo pa. Ayaw gyud hilabti si Jay. Ayaw siya pasakite. Bisag ikay ang pasakitan, ako rin siya tanaon. Mau ba? Mau na di mahimo. Ako rin may baho kaniya pa. Ayaw lang gyud siya hilabti. Salamat. Nakita ko na ang daan. May layo ko na itong dapit nga murag impyerno. Pero kailangan magpantay lang ko. Tingali nagabantay na sila nga wala ko dito. Ug lagmit, ilan akong kipagita. Dili ko magpatakag para kung dunay sakinan. Kay tingali sila ang mga sakay. Paita. Nalipay unta ko nga daan nagyud kining akong gilaktan. Pero dili na ihingpit ang kalipay nga akong gibati. Pero kinala makaabot ko sa amo. Sa dili pa musidlak ang adlaw. Tingalig maunahan pa ko nila sa pagkuha sa akong inahan. Kinahanglang maluwas ko si mama. Kinahanglan ko. May sakinan. Salamat. Pero kinala mo tago ko. Tingalig sila ang sakay sa maong motor. Dili ko magpakita nila. Mudali kong pahipin ng mga kakugnan. Dapin sa may daan. Dili ko gusto magkakita sila na ako. Oh. Ganihara na to ang gisubay kining maungdan pero wa gyud tay nakita nga gianan. Aron makaingon tang mao giagian sa nigdagit ni Anastasia. Sige, diretso lang yun ta. Unya inig abot ato sa tumoy. Ubalik ta. Kinahanglang makakita kita gagianan sa sakyanan. Aron may atong subayon. Salamat dito ana ang motor. Pero tingalig mo balik to. Dili ko lang subayon ang daan. Anilang ko sa kakuknan aki. Pero kinilang magdali ko. Diyos ko tabangi ko ha. Ako lang untay makauna sa pag-abot sa amo. Dili lang ang mga demonyo. Ako lang unta. Asa ko ninyo, dada. Sa usa ka importanteng lugar. Waday lugar nga komportable kayo ko, Wina. Sa amo ra. Come on, Jay. Ayaw ko't paghahi-gahi kung di ka gusto mabuno. Malipay pa kung mamatay ko. Kaysa imong maangko ng akong pagkalalaki. Kaya malipay ka tungod na ako. Mahimang sa pagkakaroon, dili ka pa mo surrender. Pero tao ka. Muabutan ni mo ang kahuyang. Ang among duha kagugman ni Anastasia mo'y maghatag ka na akong kaligon aron batukan ko ang kahuyang. Ang tentasyon. Sige! Dadaanan ninyo siya. Ug siguro ang dili makaikyas ha. Siguro alang gid Wina nga dili ko ninyo matagan og higayon nga makaikyas. Kay kung makahigayon ko, pahala nagmamatay. Basta malayo ko nimo. Kikapoy na ko. Pero kung muhunog ko aron mapahuway, maabdan ko hayag din niya. Oh, si mama. Tingalik ila ko maunahan. Tingalik inig abot ko sa amo. Wala si mama.
Bala na. Mupadayon ko sa paglakaw. Sini mahimong mapaway ko. Si Mama, si Jay, nagkinahanglan sila na ako. Ay, unsa man jud kay nahitabo ni Anastasia. Hain magka siya karon. Mag-ampo lang tanang milay nga si Jelay mo'y kauban ni Dayan. Oh, bito, Loy. Balik na dito katugaw. Unya, kung mabalik sa sila din amo ka bukaon. Kinahanglan yun nga makapahuway ko. May pahuway na bitaw ko. Nagatog na bitaw unta ko. Pero nadam ko na may noong kong ngilad. O si Anastasia pa'y ako nadamguhan. Hanahala, sige. Dili na lang kauban namo nang. Wa ka magduka, Rol. Opa man, Fanny. Uy. Hala! Nga na ka, Fanny? May mga tao nga nagpaingon nga Oh, mga tao tuod. Dili lang maklaro tungod sa kangit-ngit. Kinsa magkana sila. Oh, wa di ay mo mga tog. Nakatagpilaw na unta ko ka. Pero gipokaw ko sa kangilad kaayong damgo. Nakasinggit lagi sinang milay ko. Malikop. Askang ko yawag gina ko. Kung sa rin, tabos kong manghod. Kap si Jay. Oh, mao lagi na. Miadto si Roseng og makig-atubang gid siya nimo milay. Naunsa ba sab ning Roseng oy? Nga si Anastasia man gyud iyang gipasanginlan. Nayapag naman tingnan ng tigwa nga, uy. Wala siya may bawo. Nga ang iyang anak maoy na buang pag-ayo ni Dayon. Uli, pataka siya pamasangil. Muadto ko niya, Kap. Wa jud ko mahadlok anak niya. Abi ninyo, sakay sa motor sa tanod, among ipangita si Anastasia. Nahiabot na gani mi sa mga hilit kayo nga dapit. Oo, unya ka. Napakyas mi, karon. Mao kini bago mong kwarto, Jay. Bisag unsa ang kunyog bunog. Mangita ko pagi nga makaikyas ko gikan din hiwin. Kung imo ka ng buhaton, dili gihapon magkita si Anastasia. Ngano? Nagtuo kang makagawas ka din hing buhi. Kung dili may magkita si Anastasia nga buhi, pues palabihon ko pang mamatay kaysa matagbaw ka nako. Jay, nalimot ka ba? Nga doon na kasi pamilya nga naglaom nimo? Di mo ba lang sila huna-hunaon? Sa ako nang gikaingon ug balik-balikon ko kinis papasidaan nimo. Palabihon ko pang mamatay kaysa makapahimus ka nako. Dana, cute. Ni anak ko sa dana. Pero magbantay lagi hapon ko. Dili ko patakag sakay. Kay tingalik ang mga demonyo ang tag-iya sa sakyanan. Oh, may sakyanan nga nagpangungan niya. Usa ka taxi. Ako ning parahon. Ug adto na ko mubayad sa amo. Ako nang parahon ng taxi. Kanang kwarto imong gipaistahan ni Jay. Mao kanang kwarto ni Anastasia. Nga naman ni ay. O sa ilabot ko, kung dihasab ni mo paistaha si Anastasia. Ang ako ba? Tingaling may nahibiling butang si Anastasia. Dili na importante na ako. Kaya nakasiguro ko, nga way buta nga gida si Anastasia sa dihang inyo siyang gidagit. May da siyang rosaryohan. Ano? Makailadyo ka si Jay sa rosaryohan ni Anastasia? Ang importante, nga mabiyaan ko si Jay dinhi ug dili siya makaikyas. Kaya sa kaman day. Mobalik ko sa ato. Ipadayon na mo ang pagpangita sa giingon mong attache case nga may sud nga kwarta. Maayo. Nalipay ko nga interesado ka mo tuman sa kong gimando ka rin. Pero kinahanglan magbantay ka. Nakaikya si Anastasia. Tingalig, nagpablatter siya sa kapulisan. Ug, maamong ka niya. O ganong maamang mangkuno ko. Nga wa man siya makakita na ko din eh. Awin noon, makalusot ka din na bahin. Mahimo ni hiiyo na. Nagkaabot na silang bahay ni Anastasia akong gisuko. Aron dagito na iyang inahan. Bahala ka. Kung wa ka ni ko din pa, bantay yung maayo si Jay. Hangyo ko lang, nga ayaw kininyog bunuga si Jay. Aron dili magkasungi ang ato mga tinguha.
pitagid mo sidlak ang adlaw. Mag-init na kong tubig, Miloy. Tingnan ko na sa isurad, tira mo. May nang magkapisab ta. Oh, may bisagpit ka na to, Manoy. Mabog yung pagumangkot! Anak ka na sa Aday! Oh my God! Anak, di Carol, di asa day ka? Ay, nagol kayo ko. Uy, nga wa pa ka maulid, day. Ay, mauna, Panay Day! sa kong taxi pero wa man ko'y kwarta. Ako sa gihangyo nga, anilang ko mubayan. Ay, ako! Pliti din. Ako lipliti, Day! Ako lipliti! I'm a driver's taxi, ha? Dali pa Wa sa may danan, te. Dali. Ataw na itong driver. Sige! Wa ko masayon unsa kat dapita. Pero nagbilin kong mga timailhan kung mubalik man ko dito dapita. Doon na nakoy kahit ma. Kinsa may midagit ni mo, anak? Suwena ba? Wa ko makita si Wena pero nakasiguro kong ang iyang amahan ang akong nakita. Ug mo'y namugos aron makita ko ang iyang umaabot. Unsa? Mao na, auntie. Pero kinahanglang mo tago una si mama. Kay karon taod-taod, mga butag iyang mga tao aron kuhaon si mama. Unsa? Ikaw mo iyang gihimong paon, ma. Aron tumanan ko siya sa iyang gihangyo. May gusto sab siyang ipatagaan ako. Usa ka attache case. Hoy! Oh. Propitang batakon! Kanaog diha, day! Og ipagawa